Tungod sa COVID-19 pandemic, daghang panginabuhi ang naapektuhan. Usa na niini ang kapintulo ka dekada nga dental laboratory sa Mandaluyong City din atong gihatagan og tabang ang mga trabahante niini sa atong Operation Tabang. Ato ning tan-awon. Giduol sa ato diri sa Bisaya gyud ang kasamtangang estado sa mga igsoon natong Bisaya na nagtrabaho sa usa ka dental laboratory sa Mandaluyong City. Sa halos 4 na kadekada sa gisulting dental laboratory, sa panahon sa pandemya, dako ang nahimo niining epekto sa operasyon na hinungdan sa pagkawala sa trabaho ug paghinay sa negosyo. Sa atong pakikigstorya kang Nicanor Tagaro, usa sa mga senior dental technicians, iyang gisaysay ang dakong epekto sa pandemya. Ako si Nicanor Tagaro, 35 years na ako nagtrabaho dito sa ECG. Ako ay taga Valencia, Bohol. Kami nadto kung wala pa yung pandemic, medyo busy kami. 7 to 7, but 12 hours ang trabaho, walay undang. Karon nang ipasok ang pandemic, wala na kami halos sa baho. Kung may trabaho pa isa-isa na lang. Di katulad nito nga medyo makasweldo pa. Karon naglisod ang tag-iya. Tungod sa kapinasaw sa katuig na pandemya ug sa mga patumang quarantine restrictions, ang mga dental clinics wala na sad kaayo nagdawat og mga pasyente. Halos diri sa Quezon City, ang among customer nga dentista nasa 5, Antipolo, 5 sa diri sa Pasig ngay nami 3. Puro na sila active atong wala pa pandemic. Full operation na sila sa isa ka semana. Karon na pandemic na, by appointment na lang. 3 times a week sila mag-clinic. Tapos dili pa pwedeng magtawag-tawag ang mga pasyente mo sulod ba? Parang rotation, di pwede nga dili i-rotate kasi sa pandemic nga. Naglikay sa dentistang marsidasya na masakdang sakit. Murag duha na lang niyo. Upat na lang niyang kliyentero na nag-active. Ang duha di sa heart center, wala na sa mag-clinic, nagsirado man ilang clinic kasi di man pwede mag-operasyon ng ang mga ang kanilang clinic na nagsirado sa temporary. Pero after siguro baka mag-operasyon, pero lahi na gid sa una na daghang sila pasyente na daghang mosulod po sa laboratory. Dako ang nahimong epekto niini sa dental laboratory. Tungod gamay na lang ang order sa mga kliyente, busa inanay na wala na nakabalik ang ilang mga trabahante. Kami diri sa una, abot kami ng 12. Kumpleto mi og posisyon, isa ka denture man, isa ka taga metal, flexible, taga 1P, taga plastic jacket, taga retainer, taga polishing, o taga porcelain. Ang kumpleto mi karon, medyo duha na lang kabuok mi nga medyo makamauna sa trabaho. Ang uban taga processing na lang, uban messenger, upat na lang mi kabuok. Wala mi nag-anam na mi kahurot. Wala mi kasweldo ang tagiya. Uban wala na kasulod tungod kay wala na kasweldo. Di makita naman mo ang sa ning karon di ang among laboratory wa puro lang ang daot lang uban ning grinder na mo dire kay tungod sa wa na di na mo andar kay wa na may trabaho. Aduna may libreng puy-anan, tubig, kuryente ug pagkaon gikan sa ilang agalon, dili gyapon igo ang ilang kita tungod sa personal nilang panginahanglanon. Busa apektado usab ang ilang mga unta ipadala sa ilang nagkadayang probinsya sa Cebu, Bohol, Masbate ug Negros. Pagsulod ako dire sa ECG 1986, April 7, ulitaw pa ko. Ang edad na ko siguro mga 22 years old. Nag-asawa ko 1990. Karon pero okay pa ang trabaho sa una kasi mabitaw nga wa kong biya diri kay libre mi ang pagkaon, libre mi tulugan, di na lang mamasahay pa. Pero nabuhi akong pamilya, nakapahuman po ko akong anak sa nakapaeskwela po nila. At least na abot ni edad ko ngayon mga senior citizen na. Dako kay epekto kasi ang akin adto sila ang
ug pila ilang sweldo. Kasi ang sweldo ri per week. Tibuok ilang sweldo ang mga padalang pamilya. Pero karon kay pandemic na karon pandemic na ng pagkaon, ang atong sweldo usay para pang bugas-bugas na lang, pang sundan. Wanay sobra. Kung may masobra manggaling, pangpalit lang sabon. Kung sa pang-uban pang gamitan sa kuan. Malagid, pang di na jud ka pwede magpa-eskwela anak rong panahon na kay wala magaiso. Kulang na imong sweldo. Tungod niini, atong giduol sa dawatan ni Senator Bongo ang kasamtangang sitwasyon sa mga trabahante ug dayon kining gitubag pinaagi sa Department of Social Welfare and Development. Ang napulo ka empleyado gawas sa mga dental technicians, technician's assistant, admin ug delivery boy gihatod sa Bisaya gyud ang mga benepisyaryo sa dawatan sa DSWD. Din sila nakadawat og financial assistance ilalom sa programang Assistance to Individuals in Crisis Program. Dagang salamat Senador Bongo, Secretary Martin Andanar, DSWD. Dagang salamat Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!